Laay na ni among lugar dire ay. Puro na na ako ipakurog mga tao dire. Nakita lang gani nako. Wala na, iyahay nagpanulod silang mga balay. Nerbyos na, ihi-ihi na. Maayo ani. Dayo taglaing lugar. Ngita tag isog dito. Laay na dire ay. Karon, abot na ko dire as lugar sa nga isog. Isog ba kuno nga tao dire? Ibal-an gini ron. Uy. Kini na yung mga duha ka tambay. Pau pa yung isa, oh. Ako ni ulon be. Yang tumbok, pre. Opo mga pre. Kining pwede mga tana? Oy. Matay ko kung kita ning naunga. Kinsa man imong pangutana, bay? Kinsa mo ka, bay, nganong naabot man ka diri ah? Buro mga kinsa. Bruh. Eh, ay. Kang pawa ka. Wa ka balo kung kinsa me? Ngano mga isog mo dire? Igahi mo na eh. Oh, ups, ups, bay, bay. Relax lang, bay. Una mo mangisog. Pangutan asa kung isa akong background sa barangay. Basig magmahay mong duha ba? Eh, relax na lang daw gusto mo signal. Hindi may background sa imong barangay diri, bay. Istorya. Sige ka kagawa sa buhi diri ba? Dili ka mo mahadlok og akong istorya sa inyo, akong background. Sige, pues. Ako, ikadlukan ko sa among barangay. Makita lang sa ko ah, kadungog sa akong pangalan. Kandagan ng mga tao, sud silang balay. Eh, eh, sa kanerbyos. Eh, wa man katilaw man akong kulatap. Eh, ani, Wa ka tuwa na ka, di bay. Just mag. Smag, smag, smag. Smag, 哎呦我的妈！ Smag, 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 Sa smag, sa may bubot ron. Smag, smag, Uy. Magsilaloy man eh. Ulong be. Smag, smag. Bay, just mag, bay. Just mag, bay. Ginagawa mo! Diri. Ginagawa mo! Uy, laloy, laloy. Sa man eh. Sa man gubutan dire. Nay tayo. Sa balay. Duha tas lando. Ah, man kagikan day. Ay, ito ako gikan. Napo ko gipatay dito na isog ko daw sa ilang lugar. Anad ko hagba oy. Pagkaroon tayo nubi kitong patay. Sa man, isog ne. Oh, isog pa sa Ay, barangay. ika-plus 1 na ron, ika-50 na ron. Smag, smag. Man, Ha? isog ko di laloy. Subaho. Eh, ha? Isog mo dire? Bantog ra manago ilang mga silingan. Isog jud ay. Isog og baho. Baho.